Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matthew 18:14 says, "Even so, it is not the will of your Father who is in heaven, that one of these little ones should perish." 2 Peter 3:9, "The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance." Proverbs 22, verse 6, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." 1 Peter 3, 1-2, "Likewise you wives, be submissive to your own husbands, that even if some do not obey the word, they without a word may be won by the conduct of their wives, when they observe your chaste conduct, accompanied by fear." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, sa manandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingong kalag kung napaway mga sala diha. Kay kung pa ang mga sala nga atong nabuhat ni ning adlaw, then kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa hinumdum ka pa bas mga listahan sa mga sala na sagad natong ginabuhat adlaw-adlaw? Well, just to remind ourselves, personal sins that people commit, pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, anxiety, self-pity, worry, pagkamabalakon. Kini mga sala ni surahuna. Sala sa dila, bullying, ang imong daog-daog, maligning, criticizing, lying, gossiping, judging. Ug ang overt, kanang makita lagi yung mga sala, ang murder, adultery, drunkenness, stealing. So mao lang na ang pipila sa mga sala nga sagad na itong ginabuhat. Busa, kinahanglan ato kining isugid kining maong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios, direkta yun. Direkta, privately, to God the Father. Ang kuno nato sa atong nabuhat ng mga sala kay siya man na atong gibuhatan sa pagpagkasala. So, ngadto lamang nato isugid ngadto kaniya. Dili na nibisan kinsa, walay tao ang yatagan og katungod sa pagpasaylo, ang Dios lamang. So, okay? Now, so karon, di ta maglangan, kinahanglan nga itong isugid karon itong mga sala. Ginamit ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon kung isugid ta ang atong mga sala, ang Dios kasaligan o mga tarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan ta mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Nawalang kanimo dili magtotoo. Kung ikaw nakadungog na sa mayong balita sa kaluwasan,
Apan, wa ka pa makahimos labing menungdanong desisyon sa pagdawat ni ini, then ikaw dili pa magtotoo. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang paggamit. Yan ang imong kabubuton, your free will nga hinatang sa Dios kanimo, ipagamit ka na sa Dios nimo. Mutuo ka ba sa tugon sa Dios o imo bang isalikway? Ang mga buhat 16:31 na kanayon man sa Binisaya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa, gamita ka ng imong kabubuton. Karon magampo ta sa ilong. Balaan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo, ninilain usab nga adlaw nga among gipahimuslan, imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat o Diyos nga buhay pa kami nining among lawas kini. Di mailan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi nagapadayon pa o kami igo lamang magasunod sa imong kabubuton. Ubani kami karon nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka na mos balang Espiritu Santo sa tanang kamatuoran. Ang tanga mga babag nga niya sa mga nauna. Ano makatutok, makapunting lamang kami sa imong itudlo ka namon ining adlaw. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw kaninyong tanan nga mga subscribers o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Ang atong mga followers nga sometimes they follow our ministry, sometimes not, but in other words, kanang intermittent lang ang ilang subay ng atong ministry. Apan kaninyo nga nagmatinud-anon gayod sa pagsunod nining atong tulumanon sa pagpakaon sa atong tag sa kakalag, then just keep on keeping on sa padayon sa lihok sa atong spiritual momentum hangtod nga makabot nato ang atong spiritual stage nga capacity stage. So, okay, padayon ta sa atong gisgutan. Kay niya pa kita sa atong hilisgutan nga giuluhan how to live for God in evil ways. Okay. Atong gisgutan kagahapon ang Kolosas 3:1 na kanayon, keep seeking the things above, not the things here below. Now, okay, therefore, if you have been risen with Christ, keep seeking the things above, not the things here below. Okay? Maura gyud ang imong tutukan ang mga butang nga tuwa sa itaas. Then verse 2 na kanayon, set your mind on the things above, not on things here below. Now, inumdum ka ba niya itong tulo ka spiritual skills nga itong hisgutan sa miyaging mga adlaw? 3 spiritual skills. Number 1, rebound. Number 2, Operation Z. And number 3, ang imong paggamit sa 10 problem-solving devices. Okay? Now, diha sa palihog pag-ambri sa imong Biblia, diha sa 2 Korinto 4:18. Nagkanayon kini sa in English. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Ug diha usab sa 2 Korinto 5:7. Popular kay ni nga bersikulo, we live by faith, not by sight. Now, busa ang pulong sa Dios
nagpahimangno kanato mga magtotoo. Mga anak mo sa Diyos, continue in your faith, in Christ, in God's Word, in God's promises, that we will be with Him in heaven. Now, of course, we will be with God forever. Og every moment of every day, muhimo man tang mga desisyon. Gusto? Good and right decisions can only be made sa diha nga kita ang tuwa magapuyo sa operational divine dynasty. Hinumdumi, ang operational divine dynasty, niya sa atong una-una. Kaya ang Kristohanon nga matang sa pagkinabuhi, matang man kini sa panguna-una. Okay? So faith, ang pagtuo, is learning in the Word of God and growing with it and reaching spiritual maturity. The validity of faith depends sa object niya ng maong pagtuo nga siginsa si Ginoong Hesukristo. Siya ang object, ang tumong. Now, ang pulong sa Diyos na kanayon, we live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Gisigin na to niya og kutlo aron di na nimo makalimtan, okay? Naibaw na kasunsa sa atong main thrust ng atong ministry. And this is our SOP. Okay? So, ako malikon. Ang imong pagtanaw sa mga butang nga dili makita. Okay? Rather than seeing things that can be seen. Of course, sa in English nga grammar, this is an oxymoron. Kung sabot pasabot, meaning oxymoron. Meaning, gitandi na to ang duha ka nagkalahi nga mga butang. Okay? Now, God's Word should be a believer's number one priority. Gikinahanglan nga mao nagyoy pasiuna sa magtotoo. Kay ang pulong sa Dios God, mao ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. A believer's thinking should be Christ's thinking, or Christ's thinking should be the believer's thinking. 1 Corinthians 2:16. Now, kaya ang pangunahuna gud sa magtotoo is organized around God's Word. Samtang buhi ka pa ni ining kalibutan na, ayaw gyud kalimot nga matag adlaw is your rare opportunity to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Question. Unsa man yun yung mga butanga that are above? Tubag? Of course, things that involve our spiritual life. Basta? So, nagalambigit kini sa atong espirituhanong panginabuhi. Ang espirituhanong panginabuhi, pinagi sa pulong sa Dios. And then, tugutan nga kining maong mga pulong sa Dios nga niya sa atong kanang kalag, magatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. It should circulate now in the stream of our consciousness. Then, atong gamiton ang napulo ka mga paagis pagsulbad ug mga suliran nga giandam sa Dios alang kanato. Hinumdumi itong 10 problem-solving devices. Ako na pong malikon. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Now, dunay duha ka inuta power options ang gahom ni sa Espiritu Santo. Ang naguna niini mao ang pagpapuno kanato sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit, ug ang kaduha ang atong pagaling metabolize
sa pulong sa Dios nga atong gitun-an. Now, kining pulong nga galing, ako lang ni gigamit for the Bisayan sa metabolization. Metabolization is not done by believers. It is done by God the Holy Spirit. Siya ang mumetabolize, dili kita. Our part, our role is simply to believe. You see, when we believe what we are studying and learning, okay, kaya mo man yung atong kanang inunta atong SOP. Of course, SOP ni sa atong ministry. And Operation SLBA, hinundong ka. Study, learn, believe, kanang, and use. Paggamit na gyud sa pulong sa Dios. So, ang metabolization will take place done by God the Holy Spirit after we have learned, studied, and believed. Ang believe gyud ang imong pagtuo na gyud sa pulong sa Dios nga imong gitunan. Now, the 10 problem-solving devices as a whole solves all problems sa kinabuhi sa magtutuo. Naibaw ka ba niya na? So, if that's the case, nga naman nga, na may mga igsoon na ito mga magtutuo, they become jittery. They become hysterical. They become panicky. Sa diha nga sila mag-atubang ng mga suliran sa kinabuhi when God offers these 10 problem-solving devices. Mao na nga, ang magtutuo gani nga, kanang nag-atubang siya og bisag ginagmay nga mga suliran sa kinabuhi, mudayon siya og basol sa Dios mismo. Why did God let this happen to me? Amo na. Kana nagpaila sa iyang pagkaunsa. Why alamag sa kamatuoran? Na ang 10 problem-solving devices giandam sa Dios alang sa iyang paggamit sa pag-atubang niya ng iyang suliran sa kinabuhi. Anyat, mao gihapon. You see? This is an indication nga ikaw wag yun din magtubo. Now, so, mo na akong pangutan nga naman yun nga na may daghang mga Kristohanon, mga iso na itong mga Kristohanon nga kung mga tubang ligig, mga suliran mo dahil man sila unsa basol sa Dios nga naa na may gisangkap sa Dios kaniya nga 10 problem-solving devices. Nga naman, mo na yung pangutan nga naman tubag only because they are negative to learn it. Negatibo man. O man sila igana. Wa may paggahin o panahon. Why kanang tinguha nga mo tubo. Wa lang yun. That includes the basic, elementary, and advanced doctrines. Wa yun nila unsa panumbalinga. Nga gikinahanglan mga taon sa man nila pagtubo. Wa magali sila mapuni sa Espiritu Santo. You see? So, wala sila niining personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, kasagaran nila lip service. Kasabot ka kung pasabot ni lip service. Naragyod kutob sa ilang pagbungat nga, gigugma ko ikaw, Diyos. You see, inumdum ka sa prinsipyo, ritual without reality is meaningless. Wala kahulugan. So, alang ka na itong mga magtutuo nga nagpadayon kayo, nagmalahutayon sa atong pagtubo, pinagis, pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw din. The more doctrine we acquire, the more we come to love God. Gusto? Muna. Mao ni ang pagi. Protocol ni sa Dios. So therefore, a believer has to have the mind of Christ if he wants to advance in his spiritual life. Mind of Christ. Una-una ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Ayan na nagalimti ka ng mga bersikulo.
idukot na ginadiya sa imong kasing-kasing. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. No, kinigong pagkat-on og doktrina. This is equivalent to thinking doctrine. The more Bible doctrine in our mentality of our soul, the more we can have capacity for life. Musamot. Nga nanati katako sa pagkinabuhi, katako sa pagdawat ng mga panlangin, katako sa paghimaya sa Diyos. Now what about a believer who neglects the metabolization of Bible doctrine in his life? Well, nagiingon nga, a tree is known by its fruit. So the saying goes, he is only a product of his decision. Gusto? Ang Biblia nagkanayon, diya sa Roma 8:5, for those who are living according to their flesh do mind the things of the flesh, meaning carnal. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now get this. Carnality and spirituality are mutually exclusive. Di gini sila magkasagol. Mura na sila lana og tubig. Sagulan na lana og tubig. Masagol ba nimo? Di. So, that is comparable to carnality and spirituality. They are mutually exclusive. Either a believer is carnal or spiritual. Sabtag yun na. Which would you choose? Unsa man? Kung ikaw pangutan-on ako, you want to be carnal or to be spiritual? It's a matter of choice. Narasi mong pagpili. Apan, bantay katong the law of relational responsibility. Unsa man na? Balaod ni sa tulubagon sa imong kabubuton. You see, di kang kaiskapon niya na. Now, a believer's open secret, tagaan ka na kong open secret. Mao ni open secret, alang kanimo magtotoo. Kung ikaw magmatinod anon gyud sa imong subay sa kabubuton sa Dios. Bantay ning Operation PTA. No, dili ni Parents Teacher Association. You as a believer must be in the right place. Mao na P. Ang T, you as a believer should be at the right time. Ang A, you should be or you should have the right attitude. Na mo na, Operation PTA. A believer must be in the right place. Unsa man ang right place? Karon nga nagtuuntas pulo sa Dios. That is the right place for you. You should be there. Ang right time, well, kung mo ka na inyong panahon nga, magkatapok ba mo diha, o magtuon ka sa pulo sa Diyos, subay nini, sunod ka nini, you are in the right time. That is God's perfect time for you to be there. And then ang A, while ikaw nagatuon, nagsubay, niining atong pagtuon sa pulo sa Diyos din, God expects you to have the right attitude. Husto, tukma, positibo nimong pagtagad ngadto sa imong gitunan. Sabot? Now, we cannot base our spiritual life sa atong personality, dili, but on what is inside the mentality nato nga mga magtotoo. Now, unsa magyud ang makausab sa personality sa ka magtotoo? Tubag? It is what is inside in your soul. Apan, di man nga ang personality is not even sin, dili. Di man sa ning personality. Kung mao gid mo personality, mao gyud di man pud sa. Now, our mind then as believers is the issue. Mao ni issue ang atong panghuna-huna.
Do not be concerned too much with your personality to be changed, because once you continue advancing, samtang magapadayon ka nining imong espirituanong pagtubo, ang personality nimo automatically improves. Mo na byproduct of spiritual growth. Di ba nina? Ngayon na don't be concerned about usbo nimo yung personality, no? Usba ang imong pangunahuna. Pangunahuna sa unang mga tawhan noon, kalibutan noon, mga ngila doon sa nadia. Pulihin na sa mga pulong sa huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. And your personality automatically improves. Kadungog ka. Musab na, automatic. So let us remember that a believer has encountered and shared with our Lord's death sa iyong kamatayon. Nagaambit kita sa atong Ginoong Kristo nga pagkamatay, paglubong, pagkabanhaw, siyang pagsaka nga sa langit o sa iyang paglingkod na dito sa tuong kamot sa iyang amahan. Diyos kamahan. Sabot ka? So mo na magsigi mo kung pangutanan ni mo nagkasabot ka ba karon mas siguro na to nasilsil na nimo diha sa imong alimpatakan. Ablihin imong Biblia sa Roma 8 versikulo 5. Now, nagkanayon kini. Sa in English, for those who are living according to their flesh, meaning carnal, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Ato naman yung ikutlo kaniya, no? Okay. Unsa may description sa usa ka carnal nga magtotoo. Carnal. Ibaw kapag unsa ning carnal? Kini kung pulong carnal is an old English word which means flesh. Unod. Karni. Binisaya pa. Karni. Unod. Now, so kung ang magtotoo nagapalayan sa paglunang sa mga kasalanan, tuwa siya magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, gitawag na to sa English o cosmic dynaspheres, then, ang iyang kaimtang karnal, fleshly, okay, unod nun. So, sa may hulagway sa ka karnal nga magtotoo, he is a loser. Mo ni naguna, he is a loser, he is miserable, he is disorganized sa iyang kinabuhi, he is confused, he is under God's discipline. Now, if he continues, palayon siya, paglunang sa kasalanan, to perpetuate his carnality, he becomes, paminaw, he becomes useless to God. Kining pulo nga useless. In English ni sa original nga Griegong pulo nga pholos. Pholos, P-H-U-L-O-U-S, pholos. So ang in English nining pholos useless. So a carnal believer na nining tanan nga kung gi-describe, he becomes useless to God. Nagatawa bitaw ko sa pagtuon ako niini nga pholos. Murag sangay-sangay ni why pulos. Diba? Murag nakatawa lang ko sa akong kagalingon. Uy, sangay-sangay man is binisaya nga pulos. Mo ni Griegong pulong. P-H-U-L-O-U-S. Pulos. Nga ang in English, useless. Just imagine. Useless ka sa Diyos. Now, paminaw. Fellow believer, paminaw. Do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? Can you afford? Apan, it is a matter of choice lagi. Di man ipugsanay. Di man mamugos ang Diyos. Di na siya Diyos kung mamugos siya. You see? Kitang hisgot nagatuon ini, magbantay ta.
Kung sa itong piliun, gusto ba tang carnal o spiritual? Now, again, let us repeat sa paghantag o gibug ato ni ini. How do we believers become useless to God? Muna niya ang pangutana. How do we believers, unsa man natong mga magtutuo nga mahimong way pulos ngadto sa Dios? Tubag? By being negative to the Word of God. Ayaw na tagda ang pulong sa Dios. Ayaw nagtuon. You see? Wala naman nimo panumbalinga. Kaya sa itong prinsipyo, what your attitude towards the Word of God is actually what is your attitude, the true attitude nimo ngadto sa Dios. Hinumdumi na. Ato gining hatagag. Bugat yung pag-unsa. Hatag o emphasis. Now, there are common personal sins committed by believers of today. Ato naman ang gisgutan kaniya, no? Ato nga kung pangbat-bat nga pila ka mga talaan sa mga sala. Personal sins, sala sa una, sala sa dila, sala nga makita. Now, there are common personal sins committed by believers of today. Nang una niini, ang gitawag o post-salvation sinning. Ang pagpakasala, human ka maluwas. Mo na gitawag sa in English. Ikaduha, post-salvation doing. Ang imong pagbuhat of human good. Okay? Kasabot ka? So, human ka maluwas, magbuhat paghihapon kag mga tawhano, mga binuhatan. O ang ikatulo, post-salvation evil. Human ka maluwas, evil ka gihapon. Unsa may maka-evil o makadautan sa magtutuo? Ang iyang pagka-ignorante, way alamag sa pulong sa Diyos. He becomes evil. Kaya nga naman, makanang naman siya puruhan nga maligalista. You see? Iba kapag kung sa butog legalista, kana bang sunod lang siya mga pamalaon sa ilang pundok, kung simbahan o unsa. That's legalism. O sa ehemplo ni legalism, kumo ni ini, kana bang mayon siya, kana imong gisulob. Mura man na, kalibutan no na imong buhat. That's worldly. Mo na giingon nila. Kana silang mag-iingon niya na legalist na sila. Kasunod, balaod lagi sa ilang. Apan mo man na, nabades fulo sa Diyos, may tungod sa imong ipangbiste kung sa diya. Naraman na nimo. Sabot ka. So, mo na, post-salvation evil, legalism. O niya, self-righteousness. Ngimong kanang consider sa mong kaugalingon nga matarong. Matarong ka ba sa mong kaugalingon? O kang ikatulo, Christian activism. Okay? Well, I don't have to elucidate further on that. Now, paminaw, every time matagi gayon ang magtutuo, bihimo og sala. Every time a believer sins, siya mosinati og temporal death. He will experience temporal death. A believer should beware in becoming cosmic by entering into the two CDs. Two CDs. Kaya ang Satanas, duha ng iyang dapit na naigahom niya, CD1 o CD2. Okay? Niya, una-una ni. CD1, that is arrogance complex. Ang CD2, muna ni ang hatred complex. Now, a fragmented believer, negative man lagi siya. So, his life is fragmented. A fragmented believer is a believer whose mind is confused, disorganized. Nagkayagaw lang. Nagkagusbat. Nagkakaraw-karaw. Pagkabito na yung saga ng sulti sa mga kabataan, nagkakaraw-karaw na ang iyang panguna-una. Remember,
Hinumdumi kini, fellow believer, temptation is not sin. Dili ra basala ang tentasyon. Only when you succumb to that temptation that it becomes sin. Di man na, kamo nga bag-o pa, pag yun maka tuhog nini nga doktrina. A believer, ang temptation is not sin. Dili. May mo labahin, daghan na mga tentasyon diya. Apan wani mo buhata, huwag ka mo ingugis. Now, sa pag-ingon ni mo ugis, na diya na, kanang mong tentasyon na mo ng sala. Sabot? Okay. So balik ihapon tas Colossus 3:1. If ye then be risen with Christ, seek, zeteo. Namdong ka sa zeteo? Zeteo, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Verse 2, set your mind on the things that are above. Ang set diha in Greek is phroneo, to keep on giving serious consideration. Mao na ibot pasabot sa phroneo. So verses 1 and 2, the commands for every believer to do in phase 2 of God's protocol plan of God. By the way, ato rin kong klarohon ining mga termino nga phase 1, phase 2, phase 3. Naghan pa sa itong mga igso magtutungo. Pag yun, sila mabawag sa sabot. Phase 1. Okay? Atong klarohon Ang phase 1, paminaw. Ang phase 1, muna ang panahon nga nakasuod ka na sa protocol nga plano sa Dios. Phase 1. Kaya ang imong kahimtang, mao ni yung sa English of believer in time. Magtutuo ka dinhi ning atong panahon. Mao ni phase 1. Okay? No karon. No. Atong balikon na atong ikanang straighten out. Ang phase 1 is ang imong pagdungog sa mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Phase 1 na. Okay? Phase 1. So sa diha nga mo ingon kag, yes, I believe. Mutuo ka ni Kristo nga imong manluluwas. Ang imong phase 1, mabalhin dayon sa phase 2. Sabot? So, phase 1 is salvation. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mao ni phase 1. Ang phase 2, mao na to ang imo ng pagkinabuhi ingon nga magtutuo dinhi sa panahon. Mao nang believer in time ka. Mao ni phase 2. O unsa man ang mando sa Dios sa phase 2 nimo. Well, 2 Peter 3:18. Mao ni giingon. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? Kaya kini nga itong ibuhat, mao ni ang process, ang paagi, mechanism nga kita magakabot sa atong tumong which is spiritual maturity. Sabta gina. Sabta nga akong gipangbungat na, tagsa-tagsaon na ito hinahinayan. So phase 2, karon nga magtutuo ka, nagpaminahon ining atong pagtuon sa puno sa Dios, kung magtutuo ka ng tinuod, then ana ka sa phase 2. Sa protocol nga plano sa Dios. Okay? Now, padayon, sa imong Kristoanong pagkinabuhi, pagsibog ganito sa unahan, sa imong spiritual momentum. Way lugak-lugak, wanay lingi ay, wana. Padayon gyud pagsibog sa unahan. Abante, ayaw atras. Okay? Naunsa naman yung phase 3. Kaning phase 3, mauna na ang imong kanang dangatan, human ang imong kinabuhi din sa kalibutan. God takes you home. Promoted ka na. You are promoted by God as a believer to phase 3 in heaven ubad sa Dios. Maunay, phase 3, believer in eternity. Nakasabot ka ba? Okay. Remember, fellow believer, that
by the way, magsige ko address nimo ni fellow believer, ako iklaro gini mo nga ikaw gid ang tumong ni ini. Hinumdumi nga atol sa gitawag og judgment seat of Christ. Kining judgment seat of Christ, di man gyud kay paghukom, kundili maugid paminaw kini ang awarding ceremony nato nga mga magtutuo. Sabta gina. That is the awarding ceremony of believers. Kay himuag pagtasal ang atong binuhatan din sa kalibutan samtang buhi patad dinhi. Unsa ang atong nabuhat nga maayo? Tawhanon ba o Dios nun? Kasi ang gantihan kadto ramang Dios nun. Dili man tong tawhanon, human good matun pa. Apan ang rewardable kadto rang divine good. So, remember, during the judgment seat of Christ, God is going to evaluate our deeds. Iyang himuag pagtasal. Kung kana, they are done through the wood, hay, and stubble, human good, or gold, silver, and precious stones, divine good. One that God is providing us, believers, is faith. Ayaw ginakalimti. Pagtuo, Hebrews 11:1. Sa gisulti sa Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Okay? Now remember also Romans 10:17. Kung bahay na ganis pagtuo, ang atong pagtuo maugmad lamang can only be developed by hearing the Word of God. Kay faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Romans 10:17. I'm giving you this verse nga imong hinumduman. Or di nagyod imong makalimtan. Okay. Hinumdum ka niya itong episode 2, 8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Diha usab sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and by the renewing of the Holy Spirit. Now there are 3 kinds of death of a believer out of fellowship. Unsa maning out of fellowship? Meaning, carnal siya. A believer who is carnal is out of fellowship. Katuwa man siya sa dapit nga may gahom man sa tanas magpuyo. Dili man siya spiritual, he is carnal. So he is out of fellowship. Now there are 3 kinds of death nga masinati nining maong matang sa magtutuo. Carnal, which is temporal. Cosmic, and the third is fragmented death. So ang una nini carnal, temporal. Number 2, cosmic death. Number 3, fragmented death. So, sa di ba ta magtakop ng atong pagtuon sa pulo sa Diyos ng adlaw, ayaw kalimot ni ining prinsipyo. The more Bible doctrine we learn, the more we think of God. Kaya kitang mga magtutuo gimanduan to think the thinking of God. 1 Corinthians 2:16. O aron kita makapakita sa atong gugma ngadto sa Dios nga mahal, we have to set the right priority. Unsa man ang atong right priority? God and His Word. Din hitamo parking una ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod nini. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong gipahimuslan ni adlaw. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Nga walay bayad. You have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Although we do not deserve your love,
because of our sinfulness and unfaithfulness to you. Ikaw nagapadayon gyud sa pagkamatinumanon. O kanunay matinumanon sa imong mga pulong. Salamat o Diyos for your wonderful protocol plan for each one of us. Mga sakop sa imong harianong panimalay. Nga imong gitudlo ka namo diya sa imong mga pulong. Plano kini nga walay makalupig. The best and the highest. We thank you for the fellowship nga among pakita sa matag usa ka namo nining higayuna. The doctrinal concept of Christian fellowship which has developed nga ni sa among kalag as a result of doctrine nga niya na sa among tagsa-tagsa ka alimpatakan sa among kalag, sa among kalag. All this, nagapasalamat kami kanimo. Dada kami pagbalik ugma din niya, kami makapadayon ini among spiritual momentum. In the name of our wonderful Lord, Jesus Christ, our only Savior. Amen.